Patay. Namay. Uy. Namay, limatay. Naagitay patay di. Dilapay man ni. Dilapay ni. Wala uwa mo sa. Nay patay. Nay patay. Nay patay. Wala uwa mo sa. Pero, Uy, Jesus marisip. mo na gini. Mao makani sa ganang gisig mo ano nga nay panlabay ra mga patay. Mo jud ni. Pisto na ako magining area din napita. Tawag, Ako may giputang Doon na. kayo na kay Bao. Ano kapitan boss? Ako ra ning area dire. Ako gibilan ni kapitan dire nga kini si Tiyuhan dire ako may magbantay. Pag gusto kong area ni nabatay nga gilabay. Marisip. Saan na ko ni? Manawag ko. Tawagi. Patay gini boss. Hello. Oh, baho na. Sus, wa magisig pitan. Wag mo tubag. Dire lang mo ha. Oh. Alam niyo pang hikap ha ang mga patay ha. O, sige. Pataya nga. May pagka-plastar. Sige. Tuyo magisiguro ni. Sige. Patay ko. Patay ka gani ko. Sige nga ni gulo diski ko. Ayo lang iguro ka pa. Kiyawan ka nila. Kita ni pwede mahikap. O na gining. Kita mo Pero yung go. mga tao tani. Awara ko do. May man pagkaapil. Lagi po. Tutas ni. Ngalaman po ko ni. Kani kay bike laki ni. Gilabay ka ni. Wa ka ni. Kani gi ko ni. Kabit-kabit ni sila. Muna Sura. ni unani ni. Basi. Sip sa mga Hindi sila adik-adik. gadit-dit, Adik-adik yun ay tabo nagbuhat ko. Mga adik-adik yun. Oo, Isa ano po. gini? Tanaw nga, pritim sa pagkaplastaran nila sad. Nya, asa ko. Anong May plaster pagkapil. tayo? Nya wa masay sa mad ko. Maabot to Oh, si kapitan. pati mga- lagi patuan na to. Ayaw na hikap-hikap. Wala man. Kanina man akong giniliog sa nabay sa mad. Mangita gikag problema. Wa may gimi sa gamay gam. Bisag Pasay pasay ko. masuspikan na ni. Oh. Sim silbi ko. Ugi pambunalan ni. Ano Unya ba? ikuha sa autopsya lagi kita mo makuha. Dugaya ra ba uy? Naikot Dugay ra ba kay na maabot. Wa mo ko ni kapitan. Sao naman na to? Uya. Rugi lang mo. Mao lagi ni resulta karon panahon. Sao ni? Ko. Si keluar ko di alpitas babay. Si ako si diri lalaki ko. Sa may samad. Limpyo ba makaimog muktod? Ayaw lagi hikap pa. Gahian mo kulo eh. Sa ako ram ni. Dili na pwede hikapon. May magkabin. Apog-abugi sa... Ikaw, may mayo Tamaw, pa. kay- Mayo pa siguro. Ikaw na sa dire. Ha? Ayaw kita ran duha diha ali. Kita ni kanaka. Asal ka siya ron. Gabi pa to nila ka. Wa dyan siya mo reply. Di matubag, di makontak. Sa bahis ng nguwag ng anaka. Just... Uy, patay ko sinahanan ni. Uy, saan? Asam ka palong. Mangita lagi ko sa akong anak. Sip, patay. Ganihan na yung ko, Sip. Patay ko sa akong inahanan ni Sip. Gibili na ni anaka na ko, Sip. Butang ni anaka. Sos, nanganadadaga na. Nanguwag na yung animal. Gabi pa nila kawa mo ulit. Sus na ba game? Patay dito nga gilabay. Ha? Wa ta ka ko. Binuang. Tanong mo eh. Wa ta kay bao. Di mo ha basta anak basta ina patay dito. Na ako ra may gibilan ni kapitan na kini area ha. Ako babantayon. Na mo gisan gilabahin sa kong area. Anak na ko tuhoy lain yun. Asa mo napita, Sip? Kini lagi panahon na. Dili o. Asa napita tubag Na dito. Na dito. Na dito. Oh, tara. Ato to. Maho naman patay. Bukan tao. Tara. Oh. Anak! Anak! Muli na mga wala. Tara. Ay pala. Ayaw pala. Sama mo. Ay, sasay! Buhi mo ni. Usama! Usama ni! Ay. Sa mukhang imo ba? Maho mo patay dire. Happy na ba ang Valentine's Day? Amo ginoon na ba ginit-dit? Nausama mo, Day! Imo ni Papa. Hindi ko pinangitan mo. Ikaw ay pagkakan. Ako ng papa kanang pa. Hindi na ko. I-advance ang gugna mo ang Nailan na dai mani dai. 14 second pa. Gano'n man inaamo mo din 8,000 libon? Wala mo mo ang sodo kasa! Wa man siya ko-address. Kasagingan bitaw ni. Ang akong anak imo rin gibutagan na ng libon. Oh. Kagwapa na akong anak. Bugtong anak na akong laki. Wapo man sad ko. Gwapo kaya ka nung damas libon mo ako anak. Patay ka na kung bata ka. Yung bakas na.